Hello, mga kabady! Kumusta? Ani ana usab ako, ang inyong igsi kabady, aron sa pag-Bible study dinhi sa Facebook. Ug ang uluhan nga atong pagatun-an karon mao kining ang pulong sa Dios. Apan sa dili pa kita moadto sa unahan, akong ipaabot ang akong mga pangumusta sa tanang kong mga kaigsuonan diha sa simbahan sa GCKG Church nga naa nahimutang sa Sitio Bantayan, Cordoba, Cebu. Kumusta kaninyong tanan mga kabady? Ug ako sang ipaabot ang akong mga pangumusta sa pastor sa GCKG Church nga mao si Pastor Lilian Guanzon uban ni Pastor Joseph Francisco ug ni Sara Francisco. Kumusta kaninyong tanang mga pastor? Busa dili kita maglangan sa atong pagtuon sa pulong sa Dios dinhi sa Facebook ug ang tema, ang uluhan sa atong pagtulon-an karon, ang pulong sa Dios mga kabady. Atong ablihan ang Mateo 4:4 mga kabady. Ingon siya, ang kasulatan nag-ingon, dili mabuhi ang tao sa pan lamang, kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Mateo 4:4. Naghisgot ang atong Ginoong Hesukristo ug pagkaon mga kabady. Naghisgot ang atong Ginoong Hesukristo ug pagkaon sa pisikal. Ug ang pagkaon sa pisikal mga kabady mao kanang karne, gulay, isda ug uban pa mga kabady. Mao kanay pagkaon diha sa lawas nun. Pagkaon diha sa pisikal nga bahin mga kabady. Duha ka klase nga pagkaon nga gisgutan ang atong Ginoong Hesukristo. Pagkaon nga pisikal ug pagkaon nga espiritual. Ug ang pagkaon nga espiritual mao ang pulong sa Dios mga kabady. Mao ang pulong sa Dios, ang pagkaon nga espiritual mga kabady. Nan, ang pangutana, unsay mahitabo kung dili kita makakaon mga kabady? Unsa may mahitabo nato? Unsa may mahitabo sa tao kung dili makakaon mga kabady? Una mga kabady, ang mahitabo sa tao o mahitabo kanato kung dili kita mukaon, maluya kita. Wa tay kusog mga kabady. Luya ang atong pisikal, muluya ang atong lawas kung dili kita mukaon mga kabady. Mao kanay mahitabo kanato mga kabady. Kung dili kita mukaon o dili kita, wala kitay sakto nga pagkaon, wala kitay sakto nga kaon, maluya ang atong lawas mga kabady. Mao usab sa espiritual, moabot kanato ang kaluyahon kung dili kita mukaon sa pulong sa Ginoo. Dili kita magbasa, dili kita maminaw sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Dios makahatag kanato og kusog mga kabady, makahatag ni nato og kusog ang pulong sa Ginoo. Makahatag ni nato og kusog diha sa atong espiritu. Makahatag ni nato og kusog diha sa atong espirituhanon mga kabay, mga kabady. Ingon ang pulong sa Ginoo sa Salmo 119:20 mga kabady nga gipadala mo ang pulong sa Dios ug nakabaton kami og kaayuhan, nakabaton kami og kalig-on mga kabady, sumala pa sa pulong sa Dios diya sa Salmo. Mao kanay mahitabo sa tao nga dili mukaon.
maluya ang iyang lawas. Ug mausab kanay mahitabo sa atong espirituhanon. Maluya usab ang atong espirituhanon mga kabadi. Wala kanay kadasig sa pag-alagad sa Ginoo. Nganong maluya ang imong espirituhanon tungod kay wala na ka magbasa sa pulong sa Ginoo. Wala na ka maminaw sa pulong sa Ginoo. Ang pagbasa, ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo mao kanay pagkaon sa atong mao kanay pagkaon sa atong espiritu mga kabadi. Busa mao kanay mahitabo kung kita dili makakaon. Diha sa pisikal, maluya. Diha usab sa espiritual, maluya. Mga kabali. Nya, ikaduha, unsay may tabo sa diha nga dili kita mukaon. Masakit kita mga kabali. Ang tao nga dili mukaon, ikaw ug ako, kung dili ta mukaon, unsay may tabo na to? Mga sakit ta. Masakit kag ulcer. Kay dili ka man mukaon. Mausab diha sa pulong sa Ginoo. Mausab diha sa espiritual nga bahin. Kung dili ka mukaon sa pulong sa Ginoo, nan ang imo usab nga espiritu magmasakiton. Ang imo usab nga espirituhanon nga bahin masakiton. Una nga daghan karong mga Kristohanon nga masakiton ang espiritu. Walay kadasig, luya sa pagpangalagad sa Ginoo. Walay pagtuman sa pulong sa Ginoo. Wala mo tuman sa kabuton sa Dios. Nganuman kay nagmasakiton ang imong espiritu, nagmasakiton ang atong espiritu o ang atong espirituhanon nga bahin nagmasakiton. Resulta kay wala man kita magsigig kaon sa espirituhanong pagkaon nga mao ang pulong sa Dios mga kabadi. Mao kanay tendency nga mahitabo sa tao nga dili mukaon mga kabadi. Maluya, masakit, unya mamatay. Mao kanay mahitabo diha sa pisikal nga kahintang nga kabali. Kundi ka mukaon, mausab diha sa espirituhanon. Kundi ka mukaon diha sa espirituhanon mga kabadi. Ang mahitabo nimo, maluya ka, masakit ka, unya mamatay. Patay ka sa pananaw sa Dios mga kabadi. Mamatay siya. Mao kanay mahitabo. Una, unsay mahitabo sa tao nga di mukaon, maluya. Ikaduha, masakit. Ug ikatulo, mamatay mga kabadi. Mao kanay mahitabo kundi ka mukaon diha sa pisikal. Ug mauusab kanay mahitabo kun dili ka mukaon diha sa espiritual mga kabadi. Maluya lang gyapon ang imong espiritu mga kabadi. Masakit ang imong espiritu. Mamatay ang imong espiritu mga kabadi. Busa sa dili pa kita magpadayon, minom sa tagkape. Ikaduhang pangutana. Unsaon nato pagkaon sa pulong sa Dios? Unsaon man nato pagkaon sa pulong sa Ginoo? Mga kabadi. Aron nga dili kita maluya, aron dili kita masakit, nya aron dili kita mamatay. Unsaon man nato pagkaon ang pulong sa Dios, kay ang pulong sa Dios pagkaon man ni siya nga espirituhanon. Mao man ni siya pagkaon sa atong espiritu mga kabadi. Ang imong espiritu di man na mukaon og isda, di man na mukaon og gulay, dili man na mukaon og kanang mais, dili ka na mukaon og rice mga kabadi. Ang imong espiritu. Siyempre, ang kaunon sa imong espiritu, kung ikaw anak sa Dios, anak ka sa Dios, nya ang kaunon sa imong espiritu, mao gayud ang espirituhanong pagkaon. Ug ang espirituhanong pagkaon
mao ang pulong sa Dios, mga kabali. Nan ang pangutana, unsaon nato pagkaon sa pulong sa Dios? Una, mga kabali, pagbaton og Biblia. Kinahanglan nga duna kay Biblia, mga kabali. Mupalit kag Bible. Unya, imong basahon ang Bible, mga kabali. Ingon ni ana aron nga mahimong lagsik, mahimong lig-on ang imong espiritu tungod kay aduna kay kaugalingong Biblia. Magbaton ka og Biblia. Kung makasabot kag Binisaya, Binisaya nga Biblia. Kung sabot kag in-English nga Biblia, mga kabadi. Ikaduha, paghatag og panahon sa pagbasa sa Biblia. Ha? Mao kana ang paagi sa pagkaon sa pulong sa Ginoo. Magbaton kag Biblia. Kinahanglan na kay Biblia. Ug ikaduha, paghatag og panahon sa pagbasa sa Biblia. Ug ikatulo, mga kabadi, kinahanglan nga mudawat ka. Duna kay mudawat ka sa mensahe sa Dios diha sa Biblia. Ha? Mudawat ka sa pulong sa Dios, mudawat ka sa mensahe sa Dios diha sa Biblia. Ingon nga atong pagkaon, mga kabali. Ug ikaupat, mamalandong ka. Ha? Pamalandongi ang pulong sa Dios nga naa sa Biblia. Ug ikalima, mga kabali. Ikalima, maunang pagsag-ulo. Pagsag-ulo sa pulong sa Dios. Imong sag-uluhon ang pulong sa Dios. Ug ikaunom, mga kabadi, ikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Ug ikapito, padayon sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Nan kung imo ka nang gihimo, kung imo ka nang gibuhat o ato ka nang buhaton, mga kabadi, nan dili magmaluya ang atong espirituhanon nga kinabuhi. Dili luya ang imong espiritu. Dili masakit ang imong espiritu. Dili mamatay ang atong espiritu, mga kabadi. Ha? Kung ato ka nang buhaton, magbaton ka og Biblia, mga kabadi. Magbaton kag Biblia. Unya, muhatag kag panahon sa pagpaminaw, pagbasa sa Biblia. Unya, mudawat ka og mensahe sa Dios diha sa Biblia, mga kabadi. Unya, ikaupat, imong pamalandungan o pamalandungi ang mensahe sa Dios diha sa Biblia. Ug sag-uluha ang pulong sa Dios nga naa sa Biblia. Ug ikinabuhi ang pulong sa Dios nga naa sa Biblia. Ug mupadayon ka sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios nga naa sa Biblia. Nan kung imo ka nang gihimo, kung imo ka nang gibuhat o ato ka nang ginabuhat, mga kabadi, nan ang atong espiritu dili maluya, dili masakit, dili mamatay. Anuman kay imo mang ginapakaon kanunay ang imong espirituhanon nga bahin, mga kabadi. Busa din nilang takutob sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ug dangi salamat sa inyong pagpaminaw, tanan kong mga higala dinhi sa Facebook. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong Bible study, mga kabadi. Busa ang Dios nga nagabuhat sa langit ug sa yuta ug sa dagat ug sa tanan nga panon nga naa kanila, mismo ni akong kinabuhi ug amahan sa atong Ginoong Hesukristo ug dinuyugan sa Espiritu Santo, ang Dios magapanalangin kanatong tanan, mga
kabady. God bless.